Konnichiwa minasang, welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapon tabay. Ning lisuna atong i-conjugate ang usa ka bu-ending verb, ang yobu o mutawag di sa telepono ha, kundi mutawag og tao sa us-kagatos nga lain-laing verb conjugations nga ato nang natuki sa mga miaging leksyon ug gamit kaayo sa pangadlaw-adlaw nga hinapon. Kung kamao ka gani mo conjugate sa yobu, maka-conjugate kag bisag unsang bu-ending verb. Kini ang ikatulo sa upat ka parte ug diri atong tukion ang conjugation numero 51 hasta 75. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Gikan sa leksyon 35 hasta 110, atong nakatunan sobra sa us-kagatos nga lain-laing verb conjugation nga pwede nimo gamiton sa pang-adlaw-adlaw nga Nihongo. Ug kining lisuna mosuma total niini mga konjugasyona pinaagis pag-conjugate og usa ka verb lamang. Ang atong verb karon kay usa ka bu-ending verb, yobu, mutawag og tao. Ang mga lain-laing conjugation kay mogamit sa dictionary form yobu, te form yonde, conjunctive form yobi, ang plain negative non-past form yobanay ug ang plain past form yonda. Niining puntuha, dapat kamao na kamo conjugate niining mga basic verb forms. Kung dili pagani, palihog bansaya una paagi sa pag-review sa leksyon 28. Ang mga conjugation nga atong tukion kuyog usa ka ehemplo nga sentence kay molangkob sa paghatag og pagdawat og aksyon, di na mobuhat, tokoro, punto sa panahon. Unsaon pag-ekspresar og tumong, mga desisyon, pagtag-an og probabilidad ug mga pseudonouns nga hazu nga pasabot dapat lang, wake mo-ekspresar og rason ug ang noni og keredomo nga mo-ekspresar og bisan pa o maski pa. Niining higayuna kung pwede kong uhangyo kaninyo kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo og mga libreng videos sama niini. Pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's kay ERICS Y' Nihongo Lessons. Ang link anaa sa sod sa description box. Goju ichiban, paghatag og aksyon sa ubang tao. Ang formula kay te ageru sa ordinaryong sinultian ug te sashiageru sa humble speech. Ato kining gituki sa leksyon 69 ug 70. Paghatag sa aksyon sa pagtawag, yonde ageru para sa plain style ug yonde sashiageru para sa humble speech. Kung naa ako'y bakanting trabaho, tawgon nako siya. Kyujin ga attara kare o yonde ageru. Kyujin ga attara kare o yonde ageru. 52 bang, paghatag kanako o sa mga tao nga suod kanako sa aksyon. Ang formula kay te kureru para sa plain speech o te kudasaru kung honorific speech. Sa leksyon 69 ug 70 gihapon, imong ihatag kanako ang aksyon sa pagtawag, yonde kureru sa plain, yonde kudasaru sa honorific. Kung kinahanglan kag tabang, tawga lang ko bisag kanusa. O tetsudai ga hitsuyou nara, itsudemo yonde kudasai. O tetsudai ga hitsuyou nara, itsudemo yonde kudasai. 53 bang, mudawat sa action. Ang formula kay te morao para sa plain ug te itadaku sa humble speech. Leksyon 69 ug 70 gihapon. Mudawat sa action sa pagtawag, yonde morao sa plain, yonde itadaku sa humble speech. Magpatawag tang nanay kung ready na ang panihapon. Banggohan ga dekitara, okasan ni yonde moraimashou. Banggohan ga dekitara, okasan ni yonde moraimashou. 54 bang, dili na mobuhat. Ang formula kay ang nai form sa verb, ang nai mahimong nakunaru. Leksyon 72. Di na motawag, yoba nakunaru. Yoba nakunaru. Pag human akong palit og vacuum cleaner, di na ko motawag og tagalimpyo. Soujiki o katte kara
掃除の人を呼ばなくなった。掃除機を買ってから掃除の人を呼ばna ku natta. 55 bang mubuhat na karon mismo. Ang formula kay ru tokoro. Ru tokoro. Leksyon 66. Mutawag na karon mismo. Yobu tokoro. Yobu tokoro. Mutawag nagtaksi si tatay karon mismo. Otosan wa taksi o yobu tokoro desu. Otosan wa taksi o yobu tokoro desu. 56 bang naas tunga-tunga sa pagbuhat. Ang formula kay teiru tokoro. Teiru tokoro. Leksyon 66. Naas tunga-tunga sa pagtawag. Yondeiru tokoro. Yondeiru tokoro. Karon, nagtawag ko sa security. Ima wa security o yondeiru tokoro desu. Ima wa security o yondeiru tokoro desu. 57 bang maupagyoy pagkahumagbuhat. Ang formula kay ta tokoro. Ta tokoro. Leksyon 66. Maupagyoy pagkahumagtawag. Yonda tokoro. Yonda tokoro. Maupagyoy pagtawag nako sa doktor. O isya sango yonda tokoro desu. O isya sango yonda tokoro desu. 58 bang hapit gyud mo buhat. Ang formula kay ru tokoro datta. Ru tokoro datta. Leksyon 66 gihapon. Hapit gyud makatawag. Yobu tokoro datta. Yobu tokoro datta. Hapit gyud nako tawga si Tanaka imbis nga si Suzuki. Suzuki-san no kawari ni Tanaka-san o yobu tokoro datta. Suzuki-san no kawari ni Tanaka-san o yobu tokoro datta. 59 bang pag-ekspresar og tumong. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus ni. Leksyon 67. Maunay konjugasyon na gamiton kung ang atong main verb sa sentence kay moadto, moari o mopauli o mobalik. Aron mo tawag. Yobini. Yobini. Takeshi, naa diri si Jiro para tawgon ka sa party. Takeshi-kun, Jiro-kun wa kimi o party ni yobi ni kimashita yo. Takeshi-kun, Jiro-kun wa kimi o party ni yobi ni kimashita yo. 60 bang tumong gihapon. Ang formula kay ru tame ni. Ru tame ni. Leksyon 67 gihapon. Ang ru tame ni magamit sa bisag unsang verb nga anaa sa main clause. Aron mo tawag. Yobu tame ni. Yobu tame ni. Gamito nako ning pituha para pagtawag sa mga iro. Inu o yobu tame ni kono kuchibue o tsukaimasu. Inu o yobu tame ni kono kuchibue o tsukaimasu. 61 bang mo desider nga mobuhat. Ang formula kay ru koto ni suru. Ru koto ni suru. Leksyon 73. Mo desider nga motawag. Yobu koto ni suru. Yobu koto ni suru. Para ipaayo ang akong TV, na desisyonan nako nga motawag og electrician. Terebi o shuri shite morau tame ni denki ko o yobu koto ni shita. Terebi o shuri shite morau tame ni denki ko o yobu koto ni shita. 62 bang mo desider nga di mobuhat. Ang formula kay nai koto ni suru. Nai koto ni suru. Leksyon 73 gihapon. Mo desider nga di mo tawag. Yobanai koto ni suru. Yobanai koto ni suru. Na desisyonan nako nga di mo tawag og pulis kay wa may nawagtang. Nani mo naku naranakatta kara keisatsu o yobanai koto ni shita. Nani mo naku naranakatta kara keisatsu o yobanai koto ni shita. 63 bang mo desider nga mobuhat isip balaod o kostumbre. Ang formula kay ru koto ni shiteiru. Ru koto ni shiteiru.
Leksyon 73 gihapon. Mo desidir isip balaod o kustumbre nga motawag. Yobu koto ni shiteiru. Yobu koto ni shiteiru. Na desisyonan nako isip kustumbre nga tawgon ang mga iro gamit ning pito sa oras sa tingkaon. Esa o yaru toki, kono kuchibue de inu o yobu koto ni shiteiru. Esa o yaru toki, kono kuchibue de inu o yobu koto ni shiteiru. 64 bang, mo desidir isip balaod o kustumbre nga di na mabuhat. Ang formula kay nai koto ni shiteiru. Nai koto ni shiteiru. Leksyon 73 gihapon. Mo desidir isip balaod o kustumbre nga di na motawag. Yobanai koto ni shiteiru. Yobanai koto ni shiteiru. Na desisyonan nako isip kustumbre nga di motawag og elektrisyan kung simpleng pag-ilis lang og bombilya. Tada no, denkyu koukan nara, denki ko o yobanai koto ni shiteiru. Tada no, denkyu koukan nara, denki ko o yobanai koto ni shiteiru. 65 bang, madesisyonan nga mobuhat. Bali, laing tao nga wa hinganli ang mobuhat sa desisyon para nimo. Ang formula kay ru koto ni naru. Ru koto ni naru. Leksyon 73 gihapon. Madesisyonan nga motawag. Yobu koto ni naru. Yobu koto ni naru. Na desisyonan nga motawag kag doktor kung kining puwa nga suga musiga. Kono aka shingo ga tentou shitara o isha-san o yobu koto ni narimasu. Kono aka shingo ga tentou shitara o isha-san o yobu koto ni narimasu. 66 bang, madesisyonan nga di na mobuhat. Ang formula kay nai koto ni naru. Nai koto ni naru. Leksyon 73 gihapon. Madesisyonan nga di na motawag. Yobanai koto ni naru. Yobanai koto ni naru. Na desisyonan na di nakamutawag og nurse kay naa pa man kay pain medication. Chintsuzai ga mada atta no de kangoshi o yobanai koto ni natta. Chintsuzai ga mada atta no de kangoshi o yobanai koto ni natta. 67 bang, madesisyonan nga mobuhat isip balaod. Ang formula kay ru koto ni natteiru. Ru koto ni natteiru. Leksyon 73 gihapon. Madesisyonan nga motawag isip balaod o kustumbre. Yobu koto ni natteiru. Yobu koto ni natteiru. Na desisyonan isip kustumbre nga kung mawad-an ka ganig pain medication, motawag kag nurse. Chintsuzai ga nakunattara kangoshi o yobu koto ni natteiru. Chintsuzai ga nakunattara kangoshi o yobu koto ni natteiru. 68 bang, madesisyonan nga di mobuhat isip balaod. Ang formula kay nai koto ni natteiru. Nai koto ni natteiru. Leksyon 73 gihapon. Madesisyonan nga di motawag isip balaod o kustumbre. Yobanai koto ni natteiru. Yobanai koto ni natteiru. Na desisyonan nga kung naa pa gani kay pain medication, di ka motawag og nurse. Chintsuzai ga mada aru toki wa kangoshi o yobanai koto ni natteiru. Chintsuzai ga mada aru toki wa kangoshi o yobanai koto ni natteiru. 69 bang, basin. Pasabot sa basin kay adunay gamay nga tsansa nga mahitabo. Ang formula kay full conjugation sa verb plus kamo shirenai. Kamo shirenai. Leksyon 74. Basin mutawag. Yobu kamo shirenai. Yobu kamo shirenai. Kung di ko kaayo aning suga, basin mutawag kog electrician. Raito ga shuri deki nakereba denki ko o yobu kamo shirenai. Raito ga shuri deki nakereba denki ko o yobu kamo shirenai.
Nanadyu bang tingali, bali 50-50 tsansa nga mahitabo. Ang formula kay full conjugation sa verb plus daro. Leksyon 74 gihapon. Mutawag tingali, yobu daro. Yobu daro. Kung di niya kaya nga ayohon ang suga, tingali mutawag siya electrician. Kare wa raito ga shuri dekinakereba denki ko o yobu desho. Kare wa raito ga shuri dekinakereba denki ko o yobu desho. 71 bang sigurado mo buhat, bali sobra 80% tsansa nga mahitabo. Ang formula kay full conjugation sa verb plus ni chigainai. Ni chigainai. Leksyon 74 gihapon. Siguradong mutawag. Yobu ni chigainai. Yobu ni chigainai. Kung di kaya ni tatay nga ayohon ang suga, siguradong mutawag si nanay og electrician. Chichi ga raito ga shuri dekinakereba, haha wa denki ko o yobu ni chigainai. Chichi ga raito ga shuri dekinakereba, haha wa denki ko o yobu ni chigainai. 72 bang dapat lang mubuhat. Ang formula kay full conjugation sa verb plus has. Leksyon 76. Has. Dapat lang nga mutawag. Yobu has. Yobu has. Tungod kay usa siya ka propesor sa universidad, dapat lang natawgon siya sensei sa tanang tao. Kare wa daigaku no kyouju dakara minna ni sensei to yobarete iru hazu desu. Kare wa daigaku no kyouju dakara minna ni sensei to yobarete iru hazu desu. 73 bang rason sa pagbuhat. Ang formula kay full conjugation sa verb plus wake. Leksyon 77. Rason nga motawag. Yobu wake. Yobu wake. Wa ko kahibaw sa rason nganong mitawag siyag pulis gahapon. Kanojo ga kino keisatsu o yonda wake wa shirimasen. Kanojo ga kino keisatsu o yonda wake wa shirimasen. 74 bang bisan. Ang formula kay full conjugation sa verb plus noni. Leksyon 78. Gamiton ta ang noni kung ang atong main clause kay way kahilambigitan sa naminaw. Pues ang atong sentence di pwede nga usa ka hangyo, suhestyon, pagmando o pangutana sa paminaw. Bisan motawag. Yobu noni. Yobu noni. Bisag mitawag pa siya og electrician, pirmi gihapon mo palyar ang plangka sa kuryente. Kare ga denki ko o yonda noni, breka ga mada ochi tsuzuketa. Kare ga denki ko o yonda noni, breka ga mada ochi tsuzuketa. 75 bang ug katapusang conjugation ni ining video ha. Bisan gihapon. Ang formula kay full conjugation sa verb plus keredomo o ang mga variation ni ini sama sa kedo o keredo. Leksyon 78 gihapon. Gamiton ta ang keredomo kung ang atong sentence usa ka hangyo, suhestyon, pagmando o pangutana ngadto sa naminaw. Bisag mutawag. Yobu keredomo. Yobu keredomo. Bisag gitawag na nato si Mr. Smith tungod kay wa pa man siya maabot, tawgon nato siya usab. Smith-san wa mo yonda kedo mada kite inai no de mata yobou ka? Smith-san wa mo yonda kedo mada kite inai no de mata yobou ka? Atong sumahon ang mga conjugation nga atong gituki ni ining video ha. Numero 51 hasta 75. Paghatag o pagdawat og aksyon. Dili na mubuhat. Tokoro, mga punto sa panahon. Pag-ekspresar og tumong, mga desisyon, pagtag-an og probabilidad, og ang mga pseudo nouns nga hazu nga pasabot dapat lang, wake, mo ekspresar og rason, og ang noni og keredomo nga mo ekspresar og bisan pa o bisag kuan pa.
Sa sunod nga video nga katapusan sa series, atong tutukan ang katapusang 25 nga conjugations, numero 76 hangtod us kagatos. Ang passive tense, causative tense, ug causative passive tense. Pag-ekspresar og hangturan, pagbuhat og ingon-ani, intensyon, personal nga obserbasyon ug chismis. Sa paagi nga nabuhat na, buhaton daan, paduol og palayo, way buhat-buhat, musugod og buhat, mukalit og buhat, mubuhat unya mohunong, tiwason og buhat, buhatog usab, hingpit nga buhaton ug dili hingpit nga buhaton. Kung gusto kang modonar, bisag pila lang, aron makahimo patag mas daghang video sama niini, i-click ang PayPal link sud sa description box ug sa gamang donation nga $10, pwede kong mopadani mo og summary sheet diin ang kining mga 100 nga conjugations akong gilista, kuyog ang ilang mga formulas aron dali ra nimong ma-memorize. Aduna po tay mga exercise sheets bahin sa ubang mga leksyon aron mo paligon sa imong pagtuon. Imili lang ko ug akong ipadani mo ang imong gusto. Kung exercise sheet gani, ako mismo mo check sa imong mga answers ug mohatag kanimo og personal feedback. Salamat kay sa imong suporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung arisgado ka gyud makat-on og ginapon, importante kay mag-practice adlaw-adlaw. Paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney nagwatch traffic, patubang sa trabaho ug naglingkod ra sa sakyanan, o break time nimo sa trabaho, balik-balikig paminaw og pagtan-aw ning ako mga training videos. Ang akong video series giplano para ligon ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon aron ka mabansay og ma-fluent. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.